First Kaniyugan Festival og 68 araw ng Tarragona malampusong giablihan. Alang sa kumpleto detalye, katropang Vicente Pichon de Ford. XFM Report. Alam pusong gipahigayon ang opisyal nga opening program sa 11 Kaaniyugan Festival kadungan sa selebrasyon sa 60th araw ng Tarragona kaniadtong milamayng adlaw, Hunyo 12, tuig 2026. Ang maong selebrasyon gitambungan sa mga lokal nga lideres sa lungsod sa Tarragona o probinsyal nga pangamhanan sa Davao Oriental, mga bisita o mga residente nga ang tanan adunay katuyuan sa panaghiusa pinaagi sa pagpasiugda sa kultura, kalambuan o panaghiusa sa naasoy nga lungsod. Ang maong kalihukan gipangunahan mismo ni Tarragona Mayor Art Benji Kaka Bulaong kung sa diin iyang gipasalamatan ang padayon nga suporta o pagsalig sa katawhan ngadto sa iyang administrasyon. Sa iyang mensahe gibutyag ni Mayor Bulaong nga ang maong unang Kaaniyugan Festival nagpakita sa panaghiusa sa komunidad nga moyawi sa padayon nga paglambo sa Tarragona o sa malampusong pagpatuman sa mga programa sa lokal nga pangamhanan ubos sa iyang pamunuan. Gipasalamatan usab ni Mayor Kaka ang tanang mga residente o mga bisita sa pag-apel sa nagkadayang kalihukan nga gihanay alang sa mong pinakaunang Kaaniyugan Festival o ika-60 nga katuigang anibersaryo sa pagkatukod sa ilang lungsod. Usa sa mga espesyal nga bisita sa maong okasyon mao si Davao Oriental 1st District Representative Nelson R. Dayanghirang Jr. kinsa may paabot usab sa iyang pagtimbaya o pakigduyog sa mga taga-Tarragona sa nasambit nga pagsaulog sa maong makasaysayang panghitabo. Gipadayag usab sa kongresista ang iyang kanunayng suporta sa mga programa o proyekto nga nagtinguha sa dugang nga kalambuan sa mong lungsod. Lakip sa mga mitambong ug nihatag sa iyang mensahe mao si board member Ana Cheryl Tata Nunez Castro nga nagpadayag usab sa iyang padayon nga pagpaluyo sa maong inisyatibo sa LGU Tarragona og sa kalampusan sa maong kasaulugan. Mas nahimong mabulukon og makalingaw ang opening program sa Kaaniyugan Festival pinaagi sa pagpasundayag ni Mindanao-based singer-songwriter Ma Anchua kung sa diin gipasidlak niini ang entablado pinaagi sa iyang mga sikat nga awitin sama sa Itadyak Mindanao, Kadakadayawan og sayaw nga nagpakita sa dato nga kultura og espiritu sa Mindanao. Ang Kaaniyugan Festival gibog na isip pasidungog sa industriya sa lubi sa mga mag-uuma og sa ilang dakong kontribusyon sa ekonomiya sa Tarragona. Sa katapusan, gilauman nga ang maong pesta mao'y magsilbi nga bag-ong simbolo sa kultura, turismo og panaghiusa sa lungsod og katawhan sa umaabot nga mga katuigan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon de Ford, XFM News.